Ang teksto nga atong pagabasahon para sa ato nga devotion makita kini sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 15. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga manod-anod sa mga balaod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tawo nga nagpasilaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamaturan uban ang gugma. Ang Ginoo panalangin sa iyang pulong nga atong gibasa ang atong paghisgutan karon sa ato nga devotion mahitungod sa spiritual maturity. Ingon pa sa usa ka writer nga mao si James Fowler, we all begin the pilgrimage of faith as infants. However, we are not intended to remain infants in Christ or even children. Ang buot ingnon nga sa atong pagsugod ingon nga kita mga bata, pero wala kita disenyo sa Ginoo nga magpabilin nga bata diha kang Kristo Jesus. So spiritual maturity is a desire of God. Spiritual maturity not only a desire for God, but also spiritual maturity is a design of God. Not only a design of God, but also it is a direction of God. Nganuman, kung atong balikan ang pulong sa Ginoo sa Epeso kapitulo 4, bersikulo 11, nag-ingon diha ang pulong sa Ginoo. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimo nga mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita, ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Diha sa iglesia gisulti ni Apostle Paul nga God give the gift of the church. Naghatag ang Dios og gasa sa iglesia. Og ang iyang gisgutan ini naa diha sa bersikulo 11. Naa diha ang mga apostol, pastor, teacher, evangelist, prophet. Kini sila, they are used by God as instrument to attain the desire, the design, and the direction of God, which is maturity to every believer. So unsa may purpose ani? Nganuman nga gi-desire man gyud ni, gi-design man ni o gi-direct man ni sa Ginoo sa matag usa ka mga magtotoo.
Ingon ang pulong sa Ginoo diha sa versikulo 12 sa Ephesians chapter 4, ingon niya, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. Ang pagkahamtong nato, ang gusto sa Ginoo nga mahamtong kita tungod kay gusto sa Ginoo nga andamon niya kita. Iya kitang andamon. Verse 12, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. Para sa asaman. Ingon niya sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. So kinahanglanon di ay mga igsuon diha sa Ginoo nga mo tubo kita, muhamtong kita diha sa espirituhanong paagi kay usani ka paagi nga andamon o giandam kita sa Ginoo para sa buluhaton o para sa Kristohanong pag-alagad. Para sa Kristohanong pag-alagad. Sa unsa man nga tuyo aron motubo ang lawas ni Kristo. Aron motubo ang lawas ni Kristo. So sa ato pa di ay design gid na sa Ginoo. Direksyon gid na sa Ginoo. Desire na sa Ginoo nga ang matag usa kanato motubo gayod. Ang matag usa kanato muuswag sa atong kahibalo diha sa Ginoo kay usa kini kapaagi nga makahimo kita sa buluhaton ug makaalagad diha sa Ginoo aron motubo ang lawas ni Kristo. Sa ibot ipasabot nga kon kita nga mga Kristohanon muhamtong kita diha sa espirituhanong pagkahamtong, magamit kita sa buluhaton o pag-alagad diha sa Ginoo ug unya ingon dinhi mutubo ang lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. So dako kayo ang tendensiya nga mo tubo ang iglesia, mutubo ang lawas ni Kristo kung ang iyang mga katawhan nag-uswag diha sa espirituhanong pagkahamtong. Ug usa pa gyud iyang giingon sa bersikulo 13 nga dili lamang nga preparation kini nga diin magamit kita para sa ministry buluhaton sa Ginoo sa pagpatubo sa lawas ni Kristo. Kundili ingon niya sa bersikulo 13 hangtod magkaiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unsa may buti pasabot ani? Nga bisan tuod kita mga magtutuo diha sa Ginoo. Bisan tuod kita nagatuo mahitungod sa atong manluluwas nga si Jesus Christ. Apan lahi-lahi ang atong pagtagad niini. Usahay dili kayo init ang atong relasyon diha sa Ginoo. Usahay dili kayo kita malipayon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kana tendensiya sa usa ka Kristohanon nga wala pagyud siya totally mutubo diha sa iyang pagtuo mahitungod sa anak sa Dios. Kay ingon ang pulong sa Ginoo sa Efeso, no? Sa Efeso kapitulo 5 nga nag-ingon siya diha nga adula lang kitay usa ka pagtuo ug usa ka Ginoo. Meaning kung doon natin usa ka pagtuo, kung mahimo lang unta, usa lang ang direksyon sa atong nga kinabuhi, usa lang ang direksyon sa atong pag-alagad sa Ginoo, usa lang ang direksyon ngano nga kita mo share sa pulong sa Ginoo. Ang sunod makita nato nga purpose pagyud dinhi sa pulong sa Ginoo.
sa bersikulo 14. Ngayon ang pulong sa Ginoo dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasilaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Nganong kinahanglanon nga magtubo kita spiritually tungod kay daghan kaayong paagi sa kaaway, lingla sa kaaway aron kita mahisalaag. Aron kita muluya sa atong pag-alagad sa Ginoo. Aron kita mubugnaw sa atong paghigugma diha sa Ginoo. So ang tuyo sa Ginoo nga kita mutubo, muhamtong diha sa Ginoo kay nganuman tungod kay mao kini ang gi-design sa Ginoo. Mao kini ang gi-desire sa Ginoo. Mao kini ang direksyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa ingon kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. So diha nato makita mga igsuon diha sa Ginoo nga importante gid ay nga magtubo ta spiritually. Ingon pa sa usa ka writer nga si Stephen Rankin sa iya nga libro nga Aiming at Maturity. The goal of the Christian life defines, ingon pa niya, a spiritually mature Christian as one whose whole character, disposition, words, and action emulates the character of Jesus Christ Himself. So ingon niya ang spiritually mature Christian na siya ginatuwag ang iyang kinatibuk-an nga kinaiyahan, whole character, iyang disposition, ang iyang pulong, ang iyang aksyon, iya kining nakuha, iya kining nakatunan diha sa kinaiya ni Ginoong Jesus. So tungod kay mao kini ang desire sa Ginoo, mao kini ang design sa Ginoo ug direction sa Ginoo, unsaon man nato nga maging mature. Number 1, sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 2, nag-ingon ang Biblia, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted that the Lord is good. Maayo ba ang Ginoo? Amen ba nga ang Ginoo good sa ato nga kinabuhi? Yes, God is good. Because God is good, ingon niya like a newborn babies. Unsa man kuno ang desire sa mao nga baby, ingon niya crave pure spiritual milk. Meaning he loves to think, hear, and talk about spiritual things. Iyan ang gi-crave. Kung mo post kita diha sa atong mga FB o kaha maghimo kitag mga TikToks, it must be a spiritual related caption. It must be a spiritual related nga mga ginatuwag og presentation. Why? Because you are dreaming sa ginatuwag spiritual maturity. Ikaduha nga makita nato 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Ingon ang pulong sa Ginoo. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Unsay ingon sa pulong sa Ginoo? Not only we are craving the spiritual things, craving spiritual nga panghunahuna, kundili ingon niya, we need also to study the Word of God. Study. Ngano man unsay purpose? Aron makita nga ang atong kinabuhi maging aprobado ngadto sa Ginoo. That our life, our self, being approved unto God. O kung kini maging approved unto sa Ginoo, we have nothing to be ashamed. Munang ingon din, a workman that needed not to be ashamed. Why? Because you are rightly dividing the word of truth, meaning you live a balanced life. Imong gikinabuhi ang usa ka balanse nga kinabuhi. Ikatulo sa Joshua chapter 1 verse 8. Ingon ang pulong sa Ginoo, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is. Dili ibuwag, meaning every now and then kung doon na tayo mga time sa atong nga kinabuhi, kinahanglan atong i-open ang atong mga Bible. Atong tagaan o pagtagat ang pulong sa Ginoo. O samtang nagatagad kita ni atong pamalandungan, we should meditate therein. Ano man, aron makahibalo kita kung unsa ang maayo ug angay natong pagabuhaton. Ikaapat og katapusan, 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, ingon na dinhi, pray without ceasing. Meaning, atong i-pray, atong iampo nga magtubo gid kita diha sa Ginoo. Ug dili lamang kay kausarata mo ampo. Matag karon og unya, we need to pray ngadto sa Ginoo, Lord, help me to grow. Help me nga mag-uswag ko, mutubo ko diha sa imo nga kahibalo, diha sa imo nga kaalam. Kay nganuman, this is the only thing nga ingon ang pulong sa Ginoo sa atong gibasa sa atong teksto, nga aron kita maandam, aron kita magamit para sa buluhaton sa Ginoo, aron mutubo ang iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. So daghang salamat na ining atong pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.